Nagpabayot-bayot ko aron maduol og masuod sa babaeng gusto nako. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa mga naminaw nimo karong orasa. Palihog itago na lang ko sa pangalang Martin. Karon ra gid ko nakaisog DJ Sam nga magsulat sa imong programa. Dugay na gid kaay nako ning gitago ang akong kasakit. Bugat na kay siya DJ Sam nga dalon. Wa ko'y kasharean nga lain jud. Basin pinaagi sa imong programa, makakita kog kahayag ug matambagan ko sa imong mga viewers. Sukad mga bata pa mi DJ Sam na ibog na jud ko kay Lara. Naagid ko'y pagbati niya. Dili ni kalit nga pagigugma DJ Sam. Dili tungod kay nidako siya nga gwapa. Kay gwapa man gyud siya sukad pa sa una. Kanang klase bitaw sa babae DJ Sam nga bisan maghilom ra siya sa daplin. Mapansin gyud siya sa mga lalaki. Samtang ako pirmi ra gyud in taon ko sa likod, kana bitaw luuyon og hitsura DJ Sam, kanang bulihonon ba sa among klase. Dili ako ang tipo nga duulunon o higugmaon og usa ka tawo. Di ko nila magustuhan DJ Sam. Kinsa ra bagud ko, pobre lang pa jud. Sa matag tuig nga mulabay DJ Sam, nakita jud nako kung kinsa ang mga lalaki nga naibog og nanguyab kang Lara. Tan-awon gud nako sila no, bagay kay sila ni Lara. Usahay man liit gid ko sa akong kaugalingon. Ug matag higayon nga makita nako siya nga naay kauban nga lain, mura gid og kumuton ang akong dughan DJ Sam. Dili gid ko makasulti sa ako ang gibati sa iyaha. Kay wa man ko'y lakas ng loob. Og tungod ni ana, nawad-an gyud kog paglaom kaniadto. Kabalo ba ka DJ Sam kung unsa ang pinakasakit? Kana ganing gusto kay ka muduol sa usa ka tawo, pero kahibaw ka nga kung muduol kanya isip ikaw, basin masakitan ra kapag ayo. Basin i-reject ra ko niya. Mao nang nakahimo ko or nakahuna-huna kog desisyon nga hangtod karon ginapas-an ako. Nga mao gyud ang hinungdan sa akong problema. Nagpabayot-bayot na lang ko DJ Sam. Dili tungod kay bayot ko, kundi kay maura gyud in taon ang akong pamaagi para maduol kang Lara. Sa ingon ana manggod nga pamaagi DJ Sam, maduol ko sa iyaha. Di na siya mahadlok nako ug dili na siya maghuna-huna og ngilad. Nakaduol gyud ko niya DJ Sam. Pero kay bawo kong sayo, apan tinuod ang akong pagbati. Maingon